trading plan. So gamay ra kay siya. So last topic is nagstorya ta about sa support o resistance. Now, pagkabalo na ka unsa ang support ug ang resistance, nana kay kagalingon nimo trading plan nimo. Balo na ka unsa imong setup, pa bearish ba or pa bullish. So nganong kailangan natong trading plan? So ang trading plan is namit kini sa katong mga trader nga kan gani consistent ang ilahang win. So wala ningon nga mo dapat buhaton pero dingani kog daway ko mag-trade. Na dapat na kay trading plan. Isa pud ang benefits ani is kay buhaton sa balay or na ba kay trabaho, ana ba? Dili ka sige tutok sa chart. Ang uban kay sige ka nang tutok sa chart, halos isa bukadlaw magtutok sa chart. So dapat napod kay kanang trading plan nimo para mabuhat nimo mga butang nga dili lang gani ka ng puro trading lang imuhang unlike kung full time jud ka ba di ba pang multitask ba. So kani siya para ni guide ni sa mga nagtuon labi na tong mga Bisaya sa mga taga Davao diha. Now ang trading plan is gamay rin kay ang kuanan niyang setup pero siya kana komplikado. So daghan siya og kanang dapat nimo itumanon kay dili man ako magbuhat sa imong trading plan. Ikaw ray makabuot ana, no? So ang ako lang share lang pud ko ako ang knowledge about sa trading plan. So una is account size. So ang account size is mag-base ni sa imong kapital. Imong kapital nimo. So unsa man ka nga klase nga trader? Ano ba ka? Aggressive or defensive? Now katong mga dagkog kapital is naapot to yung mga disadvantage. Naapot to siya yung advantage. Diba? Kwa lang ba? Kung i-base na ko sa chart ni is ang mga aggressive trader is morning mga trader nga naga-trade og price action, breakout within 15 minutes, malihok og tag 300 points, ana ba? Anong volatile yung market ba? Ba kanang bigbang lagi ka dito na lamba diri, lamba dito, ana ba bunal-bunal lang ka. So kaya ba sa imong account nimo sa imong capital makipag-aggressive ka sa market? Kaya ba sa imong setup nimo? Diba? Kaya ba? So ang katong mga defensive trader pod is kabaliktaran. Wala na sila naga-trade og breakout or kanang mga price action kayo. Kasagaran sa amua kay defensive man ko, magulat ko og kanang kalma na ang market. Kanang kuana ba kanang makita na gyud confirmation nga diri ang major range. Ang range lang, major range niya. So diha na ako magbuhat og trading plan nako nga for example pa bullish pud ako ang trading plan. So ani ang kuana na. So katong mga defensive is magulat na sila og confirmation. Diba? Ang katong mga aggressive is probability, prediction, false profit. Diri pod confirmation, false profit. 100%, 80%, 50%, 25%. Pero kung imong makita nimo is kaning si confirmation is probabilities gihapon siya pero dako ang chances bawa para sa confirmation nimo is 80% na ang range is pa up.
Diba? So, ang imong probability nimo is paapod. Oh. Pero naay usahay na mag-against ang market sa imong analysis. So, mo nang gingon na bahala ka nang mo nang gingon na bisan pag 25% ang nakuha sa imong confirmation nimo, like diri sa kuan siya sa imong prediction nimo is 50% 50-50. So, naay chances na mapildi ka. Oh. Unlike diri is sa confirmation bahalag ginagmay basta kanunay. Mo na gyud sa mga defensive trader kay ato ang una mang istoryahan kay ang account size man. Una ang protektahan nimo is imong kapital. Ikaduha, balik ka sa ang rule number 1 is protect nimo imong fund. Rule number 2, balik ka sa rule number 1. Mao ra na siya. Kaya ang uban dagko kayo og kapital, di ba? Ang disadvantage ana sila hang hunahuna kay ada ko kapital, kuan ko kanang sukol ka kung bati ka perminti, di ba? Pero pag check nimo sa balance kay mo sila nga ay gibuhat man ako to, masayan kay may pag nagulat na ako. So mga defensive trader is maghulat na sila. Again ha, para ni sa katong mga nagkuan pa kanang nagtuon. Bago pa ba? Kaliging hadlok pa, nagbuild pa og kanang kuan confident. Basta alang mo guys, kanang stay lang jud mo, maabot ta sa kuan sa pag-build sa inyong confident. So, katong mga defensive traders, magulat po sila confirmation. O kabalo na sila asa ang trading range. For example, ang trading range kay 9.6 to 10K. 9.6 to 10K. Ano ba? Trading range. So, mugit na importante itong atong support o resistant na to. Kay, unlike sa gamay ra imong pildi, if namo against sa imong market, for example, kini mga defensive trader. So, ikaw klase nga defensive trader is kuha na nimo ni nga mao ni ang resistant. Tanawa to kung last video nako. Kuha na nimo tong mao ni ang resistant. So, ikaw magbuhat ka og trading plan nimo pang bearish scenario. So, na kay set up diri So, for example, set up nimo is mo short kog 9.6 then stop loss is 9.9, diba? Kay tungod ang setup is major support is 9.8 apay 9 then adto ta sa weekly confirmation nimo kay daghag mga resistant diri so ang stop loss nako kay minimum lang gamay ra akong loss ba. So sell top by dip ana siya. So mo na ang imuhang ngana ang mga defensive trader. So, ang atong mga aggressive food is kay wala pa ko ng mga aggressive food is mo pa na sila na mo intertrade na sila ba. For example, kini kasagaran sa mga aggressive kay kung bullish scenario no, kung wala tong trading plan niya, aggressive kayo. So, mo boost ang ilang boost. Mo taas ilang confident nga, uy, mo na jud ni road to 10K na jud ni so mamalit sila. Katong wala yung mga trading plan, mo ni disadvantage nila, di ba? Wala nila makita ang mga mga resistant, no? Kaya ba buakon? Kaya ba buakon ng katong mga resistant? So, instead na mag-buy ka, na iwit na ka, mangita kag plan nimo nga pang bearish scenario kay iwit naman ka, di ba? Iwit naman ka. So, mo man jud na ang market. If mali ang imong kuan, do tama imong setup pero ni against sa imong market. Pero gamay ra imong pildi. Pila ra imong stop loss nimo, di ba? Gamay ra kay maigot mo. So, unlike kung pugson jud nimo niya, ulahin na jud kayo ka, di ba? Ulahin na jud kay ka. So, kini siya libog pa kayo na pero wala akong giningon nga dili magpalit. So,
Sunod kay position mastery. Mo na ni para dili mo maglibot. So sa position mastery is mo na ko ginaingon guys. Di ba? Iwit na kay ka nya mga aggressive nagpalit diri So kung ikaw dili ka kabalo sa position mastery, kung ikaw dili ka kabalo magulat no sa trade sa market, magkandid ka guys na dili jud mong padungan. Okay. Dili man pwede diri ang anang kuan. Impatient ka, dapat patient jud kay ka, ba? So position mastery. So position mastery is katong mga bearish scenario nimo is matingala ka nga out of 10 katulo ra ka kadaog. Out of 10 ka upat. So poor kay imong bearish scenario nga setup. Pat katong nagkuan na ka pang bullish scenario nga setup is out of 10 maka 8 ka. Straight marag maayon ka mga consistent kayo kung win. Diba? Consistent kayo mong daog. Meaning dito na ka sa pang bullish scenario nga setup. Kabalo na ka butan siya kini dire ra ko mag-buy, then sure jud ko nga mora jud niya range niya. Maimuha ma-enhance man mo kuan man nimo na kadugayan, ma-master man nimo na kadugayan. Di ba? So pang bullish scenario imong setup, pang bullish lang jud, di ba? Buy dip lang imo ngada. Nya dili pud ka mag dili pud ka perminting kanang bullish scenario setup nimo nya mopalit na ka sa mid. So balik-balikan jud ayo jud mo palit sa mid jud. Ayo jud palit sa mid. Balik ka ra jud na imong setup nimo nga buy dip sell top mo ra jud na siya. Ay ang trading man good magkuan daghan kayo siya og mga tricky na napa ang market, napay mga exchanges na kalit dump paon imuhang win, di ba? So ang kuan yan ang position nimo is dapat kung held ka sa bullish lang saka. And then pagka kuan na magets na nimo ang mga bearish scenario nga setup, diha na pud ka mag bearish scenario nga setup na pud. For example, patap ka, ba? Tap. So pag tap ana guys, dili ra jud na tama ng range. So dili imuhang sell point mo. Now, usahay mo gud mahitabo is mag-ready man ka. Labi nag-poor kayo mong setup. Let's say, tsambahan, ipambog samot, di ba? Ikaw, kabalo na jud ka nga diha ra jud ang major resistant, di ba? Diha ra jud na siya. So, kung ma-break man di okay, pero ikaw anong nang kabalo na jud ka nga diha ra jud ang major resistant, diha ra jud ang sell point. Instead nga 400% na count diri ang gibuhat sa market is ni ana. So, imbis 400% nahimo na lang 120. So, wala ka na imong setup nimo asa ka mag-enter o exit trade. Sayang ang profit, diba? Dapat naka-plan na kadaan nga asa ka magbalik, asa ka nagpalit, asa ka mag-sell, asa imuhang confirmation nimo nga if dili jud kaya sa market, diha jud imuhang sell point nimo. Ba? For example, kaning 9K, 9.5. So, kung ako daw nakapalit kog 9K, usay ginabuhat na ako is mag-trailing profit ko. Trailing profit. So, kung mudo auto siya, nga kuan na presyo, di maigo ako ang profit. Pero profit yapon. Moto siya ang position mastery. So, kung held ka sa bullish lang siya. Diba? Kung held ka sa bearish, consistent kay ka sa bearish, dito sa ka sa bearish ng mga setup. Kay, bawa ka ng kuan ka ba? Dili mix ang imong kan kay imong setup. Kay nasay, magtutok ka sa chart, makalit ra kag sulod. Wala kay trading plan nimo.
asa man ka nagkuan niya kabalo mga anak ang sulod man ko. Diba? So, ang kuan pud ani is ang daog ang kuan ba? Big high reward, low risk, ano ba? Small risk pa siya. Dako siya reward bisan pag may kuan kag 20k diri ana times 5 lang, di ba? Pila la ang stop loss, kaya ra kayo ang stop loss, pag gamay ra yung stop loss. Pero kung diri ka sa mid nagpalit, ha? 20k bisan pag times 5 ka na 20k, dako na na ang muhang mag-negative ana. Dako na. Unlike kung how build na jud kay kag kanang kuan, confident nimo na di jud na mabot og kanang 8.3 ana, musaka siya balik ana. Nakadepende ra sa imong trading psychology nimo. So, kani siya kay para ra man sa kuang kani siya nga first para na sa tong mga bagong nagtuon para dili gani sila sayong mag-cut loss. Okay. Kung diri ka naka-sell short ka diri, di ba? Kung stop loss lang kay layo. Layo kay mo stop loss. Akong stop loss na diri para sa mga 9.9. Natay mga major resistant diri pila pa nimo sa weekly. Nga na pagbuhat sa trading plan nimo. So kung diri apod ka natay mga major support diri i-forecast nimo mga lain price action. Basta yung stop loss pud kayo anang dili pud ma-stop hunt. Sunod kay time frame. Ano guys, importante kay ang time frame. Now, kasagaran mabantayan nako sa mga bag-ong nagtuon is magsigig tutok sa 15 minutes o 30 minutes. Pag mag-naked chart manggod ka, magbuhat ka og trading plan nimo is dadto ka sa mga high time frame. For example, sa 4 hours, di ba? Kita kayo ang major support. Kita kayo ang major resistant, di ba? Napay room diri di ba? Nya layo pupud kayo ang daily. Di ba? Layo pa kayo daily. So mag-base ka sa daily, sa weekly, sa 4 hours, sa 12 hours, diha ka mag-base sa mga high time frame. Ayaw og kanang magbuhat yan sa kawalang niya. Ayaw pagbuhat og trading plan nimo kung kuan ka scalpers imong tirada nimo, pero magbuhat ka sa small time frame. Pero kung sa kuha lang, ayaw pagbuhat og setup nimo katong sa mga gagmay nga time frame kay naman choppy man kayo. Choppy man kayo siya ba niya. Naay mga tong mapamina nimo nga big resistance siya pero mild lang dahil dili dito major nga resistance, unlike sa mga 4 hours na excuse me, unlike sa mga 4 hours 4 hours, 6 hours, 12 hours, makita nimo ang makita nimo ang katong mga major resistant na dili siya kanang acceptable siya sa imong setup nimo ba nga dili ra jud taman ang price. So wala ta kabalo if mag-open ba next 4 hours, pump pa siya or ibuak ba niya ang next na candle, diba? Next na resistance. So ako naman yata kabalo. Kasi ako ang setup nako sa swing. So, nakatulo man ata ako naka-profit sa short. Okay, mga medyo resistant man siya guys. Resistant. Diba? Katong nako topics last kay katong mga old support may resistant. So,
Ano yung resistant siya. Kumbaga na para ma-100 na resistant. So, naidagko kay nga resistant diri nganong mobile man ka, di ba? Mga mobile man ka 9.8 uban nagbayad diri kay ingon daw nila mabasaan nila sa Facebook, sa mga YouTube nga road to 12K, road to 10K, ana ba? Meaning distraction ang imuhang trading plan nimo. Dapat mag-stick jud ka sa imuhang trading plan. Asa ka mag sell. Asa ka mag buhat og trading plan nimo nga pang bearish scenario, di ba? Yan naman siya. So, subukan ako ha. So, ang trading plan guys is nasa imuhang account, nakadepend na sa imuha. Kuan ba ka? Aggressive, defensive, defensive trader ba ka? So, pero importante guys nga imuhang protektahan ang imuhang account nimo, imuhang fund. Para mulahotay ka. Kay once na mag-gets na nimo ang dagan sa market na mayon ka matama, kayon ka matama, tama jud si Dora jud nga protektahan jud ang fund. Ayaw pag matter nga kuya kay sila nga times 25, times 125. Kana guys, di jud na sila mo lahutay. Suryahan mo, dili jud na mo lahutay. Ano man, mag-build na og satisfaction ang ilahang mind, no? Nga dagko sila gain nga magsigi og profit na dinagko. Pero once na mo again sila ang market, tawa. Diba, ang loss pud na pati kung dagko unlike katong dako kag kapital pero with proper risk management, no? Dagko pud ka og kanang nindot pud imong trading plan nimo is magdugay jud ka sa market, no? Labi na sa imong position mastery. Pag dili gani ka hawd, ayo nagsulod sa market, ayo na position. Wala na kang sa imong fan. Murag ana ba nga diri ko hawd. Diri ko mas comfortable, mas kay diri pa lang sa position mastery, mag-build man ka og confident nimo diri confident ka sa imong position. Naman swito naman ka diri di ba? For example, out of 10 na kay consistent win 8. Diba? Pila ra ang probability sa 2. Now diri po sa time frame, ayaw jud og base sa mga small timer na mga 15 minutes ana. Okay lang na siya sa mga scalpers, no? Pero kani siya ako ang course nako is para to sa mga gustong magtuon, no? Gustong magkuan ba sa mga trader nga bag-o pa lang kay for example mo basta bag-o pa mangod ka nagtuon magud. Ang kuan magud ana, ang confident pa magud ana is gamay pud kayo. Gamay negative cut loss dayon, di ba? Ana man na gamay kuan, gamay dump, layo kay sa liquidation, cut loss dayon kay mahadlok. So kani siya nga course is para lang ni na nag-build pa og confidence sa kaugalingon, no? Basta tanawon lang to nimo ako ang last na ko nga video about support and resistance na pila nimo trading plan is nindot na imuhang trading nimo. So ato man lang siguro. So daghan kayo salamat. Kung naamoy mga pangutana, comment lang mo kay ako dili man pud kayo ko kanang kuan na magbuhat man lang ko og video para lang pud sa atong mga Bisaya na to ang trader na to diha, no? So pasensya kayo sa ko ang kuan ako ang quality sa ko ang video dili sobrang hard kay sila pero nga ako lang share lang og knowledge, no? Knowledge lang nako so na may mga pangutana comment lang mo guys. Daghang salamat.